Regalo nimo na. Napo regalo nimo. Kare ako karong tangtang. Ada pun murah nama ke kada ke. Buyag. Nino. Buyag. Na, tabagit sa. Try kan? Tiri manigtas gilong. Tiri sa tiri manigtas gilong na. Ang gimik apan, rumagwapa. Lugo do. Lama bitul na hon tinod bitul nimo luod. Lagi mo lagi rin. Nalagoy hatag nimo bawal si tiri dani. Samde na. Loy mas tiri makaon. Pati lago gamay. Dala na pagpaladian. Ha? Kain samde na makaon na. Malipay lagi di. Malipay makaon na o makahiro di. Tini kinawat. Salan si kang nanay kanya pikas testat. Uy, larang lamian sa nagmam ka ni hilo. Nas nanay nan hiro na tas nanay. Kugmo. Sige na pagkagmahil mo imo nang hinimo de. Di. Tiaw. Amiga. Hala makapatilawan tira. Luoy postire. Kamay ra laman Grabis puramig. Ano lugaza pala kabon ko nakitang puramig. Ano naman dagka-abo sa. Buyag, ada. Bawal ka gani. May lubi. Bawal ba na man. Luto ra man na. Bugas ra man na lang no. Bukas na naglubi. Di ko nagkaanak ko ganiya. Dito sa sundak ko. Ako nagbi mo dani nang. Riding. Nami ala. Pwede mo ganang gabi na nawag man. Luoy man. Sige. Sliding gabi. Ano man nag-order? Dako ni order ni Jaw ko ah. Kuya ka po. Gusto gati sa gabi. Laman. Buka kang tipang kamay. Okay sa. Order di ba dyan nilalim mo kadabdaban pa. Init palagi yung tawag mo. Order des. Ano sa nang patakaran mo bayalaan ni order na. Di mag ako. Order ko karong size. Ikaw na mga lain, di. Mo bayad mo kudaan, ang order ko nun sa kaya mo Kanang bagas ni mo parami dinana ni mo parami. Ha? Na dinana ni janay. Hani? Kanang bagas. Di uy. Bitahan na ganini. Pagkat big ni. Sabot-bot ko na yung buras magpitik-pitik agliog. Tanaw na pitik-pitik ba na eh. Di tanan. Sa may ibawan ni mo pili nga. Pila to 5 weeks. O dili ag dugo. Ha? Dili. Dili ag imong dugo ana. Sig lajagan ka. Ang pa-check up na ko gahapon. Kita ang yung bata. Ta sana ula. Yan ang gagama dyan na. Sa. Hindi. Ang kuno teo. Kahilakin ko na. Kahilakin ko pag nga na eh. Ito asi sa to na mura pa sa gliso. Tadi sa mga dapat digi kuan. Mana dugo ko. Sabi nga. Sa kilakon. Hilak sa kalipay? Sa. Okay. Napilit si Dalatos Matris. Yan ang sinasagam. Kantay pila ka buwan ipasa nay. O sa nay ano sa pami mga anak. Marso, Abril. Yan. Abril siguro, first week. Sa Abril. Abril si mana. Kisa may Abril so na to. Abril. Abril si Ruhun. Hala. Duha. Herlin. Herlin. Napas Nirlin. Napas Gail. Herlin. Ipa ko nay mga Abril ay. Pamilya. Ipa ko nay. Roy, Gabriel, Herlin, Gail. Ang patra. Sigurado ka Abril pud na. Kunay. Yap pag mga anak sa pami. Abril. Sa abtik na miyap. Abril ba ito? Nami day. Wait, nami lagi. Abril. Napawa na. Duha ra tong patay isa ka napika sila. Patay sa nanay. Alam mo yung sliding mo yung magmani. Na-order karong size. Dako lagi ni lang. Dako ang order gamay. Tag-15 man kuno na. Ah, tag 15 na ni. Ah, Tag-15 na sa una. Katunggag may sa una city ra to. magmani. Pero glasa mo ra. Amang na-order niya tag 10 gamay. Di mo na aglasa di mo hibawan ni lasa na bugas nga di mo tubo nang way lami isahay di mo tubo. Ano lamit niya? Lamit niya siya. Lami ni order Kaya ko. iba narang gahi ah. Marag bugun. Ko paling gabi ra man tapon na. Wa, lamit pa. Ang timanong lang wali mo pa ka na hinuon kaya nang gidara ni. Makaon. Pagbingka kay magsamo ko no. Nagyapon ka sa imong restaurant. Na. Ngayon mas mambirong ko ato kung sa kanan, di mo kuno gidyan kita gaaglam mo. Nalipay ko siya. Ha, ginalipay jud ko dai kay gitagaan jud ko imong magwang. Ni sumbong day. Ning dugang ko jahan laman sang kini nga bayran na ang gidugang kay aram ang lamia. Imo ja libre lang lami. May salamo. Sa mam kuno to ni ja. Inja, na ha? Mam nito nimo. Wa, kaila ko. Dono yung mam nimo nga. Di man akong doy, post ka. Ni. Ang kira man na. Di sa mo kita ambironggoy. Anting yung doy. Kuno anti man. Ang dugan na. Laga pa. Ano kaluin no? Mm. Luy tigwang pang nanay. Wala naman dihagi ng tiwang naman dyan siya. Kaya 78 naman siya. Pumula ka pa. Pwede mo ka anong mga karni. Apil pa mga choir sa sa gabi. Ninja? Ang ande siya. Gagaw na sila lang mundo yan dugan. Sa una pag may sarili jadi lan kuan dito. Luto dito si banda dito. Sa una baptisa dito. Hindi, bago pa. Galas na choir na. Pero kakabot dito no. Nakaabot ko. First year ko. Sa kanya sila. Pagka sa kanya na, may pagkaktaan niya.
Kaya lagot ko ni sa. Mura may nabilin siguro may strauban. Nalipay ko na kaya mo gutaga aglamaw. Sa yung sa igsuon ta. Sa? Imo bang igsuon day kanang nga sa restaurant. Sa. Lagi. Gitagaan ko jag laman ni sa ma'am, prayer ni ma'am, mabutan jud. Nabutan ko na sa. Nga sila. Da kay gilamian pa man ko. Hindugang ko, da ang ko lamang bayran agang gidugang. Sila tinaad. Ara man jag lamia oy. Aram magkalo uy kay Kaya man jud kus lamaw. Ja. kadabot mo ato Luy, ka. siya kay yung mga anak na mas lajo man sa pero Mga anak mo uti anak. duha. Nakig badi. Mabul mo ko badi sa. ron. Halos may pareha naman Ang magna. anakon. Ka pa man ka. Taas mo kag ilong. Sa ilong kabuk na. Agang bugas nang. Bag. Duko ana. Di oy. Hamis man ka. Man kay kagid. Ayog ha magkagad-kagad yang. May pa kiri. Kamu ko na kiri nang pareha ba magnaong lang la. Dali tir. Kali sa tir ili asas man ang tir pareha ba magnaong. Pareha ba magnaong kanan? Tatsa naman pagka. Dito kay gwa para bakatini. Dali sa. Tir. Abi sa kunya. Kay parang sa na magkita. Sak pag yung. Wala ko skuan. Nahabog mo siguro ko. Ay ba ka. Wala nabog sa init baka yung samak-samak tos kalubian. Hindi nakakuha mo maajon. Dukay. Ikay ra. Wait, puwak. Ingan hapog ko. Gapahipog ko. Kumanin mo na ka. Doon lagi kapoy na ko nang. Sunod na pagka. Kalang ikaw ra. Grabe. Bisa na yung kilay. Kulitan. Be, agad ko nang. Hindi matangak. Gilingkuran man pag Wa. lugod. Kapas diri na. Buyag. Asawag na. Sumubra ba? Ag-make up. Ato na ka kaligo. Umot na pray na humot. Pero wa pa na make up bahon ng latbi. Grabe si Sumot Jud. mo na. Nato na. Make up. Kasi bang ka imong katsabi ha. Wa man. Uy, Paban ako sa Manila tir. Nila. Medyo pag magbabanos man ang tir. Yung proktor ko. Medyo pas man ang tir kay makatuod pa nas pasikot-sikot. Ja. Bigit sa Hindi mala magmaligsan, di ka mo tabok. Kamo kamo ka mga jog kwartas gobyerno. Tayo di ba ko mo? Kaya to bigit di po sa ona. Mga jug hinabang. Bisis Mga Bisis yan. mo na. Ato bangus ko nga. Bro magada nagasakang bariwa asa man kang lusura mo kuan. Yung man ang laman ay mga untir. Si Manang ug si Diba ko? Ha? Mo vlog ako si Tir. Ako. Hatag ko hiniwa Tir. Ano? kaya kunos man ang tir kay uy nga jug. Di ba magyaya ko na di pa ko matigwang manak si Puram. Na. Mara pag bukoy kasweldo. Nam ni Yaya. Abayaya. Sayang. Masing po lagi hilak sa bata mo hilak pod. Nilakay mi. Ana lagi. Ala pud. Tir ba ko kamao kay wa jud ko kay. Na wala sa kabantay bata kay sa tinukuran na. Ako. Kay ko si Tiri noon. Ito ko lamang ko Si sila. Tiri noon na bantay bata na, lagan magibantasan na. Si una bata giyan. Batang kuya azoy pa. Di. Tugod pang Jumar ug ni Mary Jane. Na palis. Ganjan. Kinunhan. Di, napat sila si Mary Joy, si Mary Jane, si Jumar, mga maguwang man to. Sunod Bato yung mga unang gibantajan ni Jang, maghila kay palabos lang pinato sa pa, may mga tai. Sa tingin doon. Ug ako kay magtukong raman ko, hindi mo Si kumutabang. Merizin. Ako maglaba ko. Ni. Na may maghila. Mga ikit. Aga ko magkatawa ko. Sa bata mo uwi na na. Kaya siya tikitikman mo bakod. Kabuan na mo bakod. Sa tiyo nakalabas ang muna nga bata. Linggo ba ito? Nagubан-uban. Ako gani uban-uban. Ang pagsabot ni Tiri, experience sa bata, si Kuan ra, si Gian. Di, uy. Dasi. Jumar pag si Mary Jane, si Mary Joy wa na. Bata pa ka itong Mary Joy. Si Jumar ag si Mary Jane. Uban-uban Ikaw kayo, ikaw ba umubahag sa bata? Kay Baw, ko. Kay maglaba. Tanong-tanong mo kung tiri, kami magduha mag-uban. Magtinabangay. Pero di ko Agi mo matabag di na maging mo bahag dai pero man Di, kay ako ka mo inon mo dayapir. Mupalin ka po. Sa dali ra. Tiri. Si Tiri may mga Ikaw, ikaw may nagbahagi ng gapi lagti dyan. Titan Heli. Katubit ang nai ko anang, sarado nga nai. Sarado to nga dako. Kung sarado nga nai, bibi, nagbaba. Ba ito to tinod. Dak, Lagi pag to. nagbawa. Kaya pili mo po ulo nga na, magiging wala tusukit tinain. Mo buto kay with David si Yerlin. Tusok na. Lang pud. Ano ha naman pud lang. Lang pud jud nga na. Pag tingan mo kundi ka mamahinga na log. Isa na, nalusog bata oy buot ka nang. Mo sa kawan titanos no. Kalau na Tanus pa to, patay ka. Wa. Nagdugo, magbira nimo. Mo gamay. Ako nagsabat ko tayong juganan. Medyo kay buot, medyo kay kakulatahan mo ba na. Wa man kay bawo. Natupok na. Naron. Kay bawo natupok na.
Ikaw, mabantay, pagkakay ng matapag na panangin mo. Di naman ha. Karon na, Pagkakutan, kaya makasamad man hadlo ko. Kami, karon ko on, dagang pa panitan. Di mas pangin mo kaliya. Ikaw, paano na boy, di bawal ko pansas. Bawal mo kung siya. Ano naman kagahi pa man di ay. Ato kung tay, kuno pa hilog ko na tatay. Ano mo, patay ka na nalang hinog na tarong. Yung makakausap tayo, sinanay. Halay ka, pag-amping ka day kay, nanam ka kay Tixo. Amping sa biyahe ka nun, ayaw ka sa motor nung amping sa Binadya man ko. pagkaon. Pagkaon. Wah, Way, luod. way, lili day. Luod. Way, nagsuka-suka na. Suka-suka. Baho ano nga house. Di. Wa man ko nagkakita gahos pa. Baho ba, baho, manggisa. Alcohol ba ho? Sige lang. Lagi. Ang gahos. Naitak na panggis. High blood gini ko sa budget sa clinic. Napangat ko ba? Kaya nang alcohol. Lagi kalaparuhon lagi ko. Alam sa pag nagangagalingan. Adyo, kay malihan din yung bata. Gwapo, okay na Baho gwapo. man. Dito sumalabog pangingon. Harap diri, mangatad na si Ja. Pag mong lihaan ka ng gwapo. Maduman. Medyo ko doon. Huwag sa'yo makitaan. Ginang liha, naglihi. Baho ang kuno, ng wadad. Baho. Nagadog baho. Ang pahumot na isa po. Baho. Ang palayan sa isa ganiha. Ito ano? Ay nagagi-agi. Luod. Diyara. Hindi mo rin baligja. Di. Lain na gizang pahumot. Tagang balik daw ako ning ajag. Lain na gizang murag juicy. Victoria's Secret. Namura. Amping ka rin na day ha. Agi ikaw nang. Napay mo po. Ano ba yan? Magdangan tagpa-prenatal. Wala na, ha? Kina. Pilid na. Magamot na na isa ang nag-prenatal. Abot bito mi. Lagi. Nanganak Tulo ko. ka anak. Sunod-sunod mo no. Nanganak kong upaw. Nanganak kong... Julie po si Jack. Din. Una Una si ng Julie. Nanganak kong upaw si Nanay Boris Jijin. Sunod-sunod mo. Di pagpanganak na hang Gabriel. Aw, ang dito. Nanganak pas na ng Gabriel. Kisam day magwang ni Angie ni Along Angie. Ang dito na. Magwang sa Angie. Tiyaw. Muna na nga. Buong na imong anak. Ang bolas kong- Pilay na ni Angie. Betang pala siyan. 1997 man dito. 87. Pwede na sila tuwig, hoy. Diyan sa buwan na sa Angie. Kulyo. July lagi kay bago pa man to na Oh, birthday. July. Zakang kwan Magwang Gabriel. des Gabriel og Magwang sa... months. Pero dungan mo prenatal ka Ang pagburas ni nanay ng ano dito, si nanay Gabriel, pagburas ng Herlin, si Kuan, Tiri. Tino, Nabuang naman siguro mo. Buwa pa kagilagit nang nagrupo yung kadungag. may tag si nanay, Nakay kadungag na ho. may tag si Linang sa una. Lagi na, wa pa ka naglagit nang nagdungag dyan. Tapos ka napaka-anak siguro. Ngayon nga ni nagedad. Wanta ka naglagit nang araw na kay mga anak. May Sa mga pakaon. 8 ka po. Huwag na, may pakaon. Kaya kang juta dito magtanong. Giduduta. Hala, ginoo ko. Amping po rami. Nara mo ka na. Hala, amping to ginoo. Hindi ka ba mag-utol? Talag si Maricela ba nang kaya nakuhaan. Ano sir? Gurilya po. Saan gurilya? Muralya pad. Magagwapa naman kapatas day. Di ko na ni, bawal ko na ni. Si Tinad. Kay. Bawal, basta ba ko pa pagturok sa... Agbawal ni mo. Gadi, baho siro na nang. No, ibang baharon. Pampataron. Sabay na ka. Di mo karing panitan. Ato ka ba magpanit? Anong gi? Kuan na rin. Baharon. Di pa ka mo uli, tay. Ipailam sa tatay. Kagwakwak. Pailam. Yan. Mukaan ka na tay? Mukaan ba ka? Na, ay daghan. Tuk-tuk mo. Ilaw pa lagi, ilaw ko nung kanag doon na kaya na may daot sa kilid. Kaya udugay mo nila Gipo panik sa judi ni may ngani kaya naipit Kung may nakakita. Nagdamang klip ka na dyan ipaham na. Yes, lagi ka tong parang Ang tura ko tas kusina dan kay baho. Buong patay na rin. Taglaro ko na lang hilo. Ngani baho Di sa. ko mukha home rin. Si Tiri pagam. Simuta. Si Tiri babalakan sa kusina. Ko ko ra. Yes, man. Iba tayo mo cellphone. Buka mo rin ako eh. Butang ra. Ara gusto namin sang pani. Tunggu na. Ay ra lagi bay baho dia nay bakag. Niksi. May kurinti. Nita. Ito si Bay. Parang sarap ako makasasabay. Huwag na okasyon. Maraming iso din taon. Huwag sadyo ko makauli. Huwag naspura mo yung side. Huwag ibaho. Yung sud kapoy na. Huwag na yung sud. Ay tinang. Dara sila namin sa pani. Lagi. Sure, mo. Ano? Kusilyo! Kuya, lahat man eh. Di man, hinog na dugay ra nang dag, nadaot ra lagi siya. Pangita ko sino dito kusina. Upay mo kan ano ko tuon. Kami tagabay. Tiri, tagabay. Gusto rin na. Nagwapalit ka day. Buya, sa taon sige ka mo Sa may dyan. basuri mo. Bata, laki body. Sa dun sa basta kay tambok. Guwapo nga body. Guwapo. Tapos nanay. Tapos durita. Nawa, mandari man to ganina. Nayas na. Tapos nanay.
Kutsilyo ako magpalit trikuan. Pangit mag... ginawa mo kapadas. Hindi po naman kami na, ikay ko naman. Pahat man. Hindi po na kapadas ni Prami. Kapadas? Nagkapadas ba? Hindi po na. Ay? Hindi po nagkapadas, kaya nag-aapiyay. Abi po. Kung Prami, pupunta na ako sa Prami na mo. Ngaon. Panitin na. O, tanaw mo. Ano na lagi? Hindi mo ko makakaundi ha. Nanawar ko ninyo. Kada magbangga na eh. Wala. Nagsagol po ko ron. Oh. Kaon, nagkaan kong mangga. Wala. Hala, ang lami arab ba dyan tiro? Parang lami arab ba dyan nagkapagasa? Ano na? Sinanay ka Gaya pa na eh. Katura lang Samay ko daw na na eh. Next batch rin dyan ay. Ada ako di ay. Samdan. Hindi, kaya dugay man nila giibot. O giipot. Simuta nagtuwas nang inga nagbaho sa tambos ang naon. Simuta. Nga nalagi. Nagpakonsulta naman ko sa doktor sana oh. Kukir itong mga bladnod sa naon. Nagkatang giinom undang na. O magburas. Nalagiginam. Ano man nun? Hanay. Hanay. Ang lagi na, ang lagi ka. Hanay, lahat lagi ni. Ako na samdan. Samdan. Hanay, no. Tapos dili. Samdan na. Samdan na skorpuan siguro mga ay. Si Tiray ni paganda ni kay... Dali na pero makalibang na yung mga Sayang naman eh. Kira man na, oy, gamay naman na nang. Si Ali dito. Grabe, pinagpakang manang. Kasi kados lahi. Parang pag-aapoy pakpako. Ali, makakagay si Ali. May ka. Nipsa ka na, panit. Paito. Panin. Uy, ang bagaan ko na, uy, sayang na. Ilid sa naong. Jara, di ko. Wala po Check ka man may kubaw. Uy, naman satay. Hindi na magtutukan. Nasaan si Tiri? Nilibang ka, Ter? Limang dulu. Dere. Dari ko dari. Kasi ko dari na po. Dami yun, tanayin ko ba? Sama yun, Kid. Di ko. Nagli ko. O sa diyanan ay? Nag-uban lagi. Upload sila. Tapos na TikTok to. Mulai dari matuso ako di Baras Manila. Nasaan? Usap ko na kumutang. Mularga ka? Okay pa? Ba sila Tiri ba doon pa ba? Nabi na promos ticket room. O pa, o pa ganyan may. Naikisir ba ka promo? Like, taman 2003. No, 2023. 22, 23. Hala, ito dami na itong kuwan. Suka. Bukasin. Ano ako mo sila din mo? Kabagan kapasasa. Tiri! Kasama ka? Nilibang ka lang? Hala, ang lamian nang. Pero ang lamia pag mo pinanitan. Grabe pag ka manang. Araw sayang ang unod. Abo ko sila nanay. Nato ko sila ito ngait. Kanay mong ipunit. Totoo. Nagpasiksi ka nang. Nisiksi lagi ka nang. Malukan ka luto. Umangin, inam siguro nag pagsiksi ay. Ako ninuman siya itong mga malo. Matay pa naman ka. Ala ko na ito. Nalagay na tayo nalagay plato. Ako ninuman na. Ako na hindi ko makabuntag. Libang ka, Ter? Oo. Pero wala ko sabay magtambay. Hindi ko masiksi. Matambo ko. Ay, magkaon. Diyos ko ang crazy man. Kaya makasakado ka sa namin makakaon. Ano ba na yung luso ba ka, Nay? Bye. Kinay, gusto na kakaadan eh. Namin yan sa langan. Sana ako. Papastiri. Pag nandiyan eh.